Ang SharePoint nagsilbi isip sentralisadong hub nga nagdala sa tananimong organisasyonal nga mga output nga may kalabutan sa trabaho ug gipaabot sa kumpanya ngadto sa usa ka lokasyon. Ang nag-unang tumong niini mao ang pagpalambo sa kolaborasyon pinaagi sa paghatag og dinamikong mga site sa team nga nag-atiman sa talagsaon nga mga panginahanglan sa matag team sa proyekto, departamento ug organisasyon. Uban sa SharePoint, ang pagtinabangay nahimong walay hunong tungod kay kini nagtanyag og epektibo nga mga himan alang sa pagpaambit sa mga file, datos, balita, ug mga kapanguhaan sa usa ka makapadani og interactive nga paagi. Ang plataporma nahisama sa usa ka customized nga website nga naghimo niini nga masayod sa dili pa gipasabot ug sayon gamiton alang sa imong team. Gipasayon niini ang kolaborasyon, nagtugot kanimo sa pagmonitor sa pag-uswag, pagpaambit sa impormasyon ug pagpabilin nga konektado sa imong mga kauban. Samtang mas daghang negosyo ug organisasyon ang mobalhin ngadto sa virtual nga mga workspace, ang SharePoint naglihok isip digital nga dokumentasyon, buletin sa opisina, ug mga channel sa komunikasyon pinaagi sa madaling molihok nga sama sa web, nga plataporma niini sulod sa Microsoft 365 Suite. Andama ang imong kaugalingon sa pag-atubang sa mga kalisod sa organisasyon ug pagbuntog sa mga babag sa kolaborasyon sa Microsoft SharePoint 365 ug OneDrive. Uban sa imong mga advanced nga kahanas, andam ka na karon nga magamit ang mga kapabilidad sa mga app aron mas streamline ang mga daloy sa trabaho, mapauswag ang komunikasyon ug mapalambo ang epektibo nga pagtinabangay.